Sa pagsulbong sa digital world, naghatag usab kini og kahigayunan sa dakbayan sa Mandawi nga mapalambo ang ilang mga produkto nga tatak Mandawihanon. Ang Choose Mandawi magpakita sa mga delicacies ug ubang produkto pinaagi sa online portal. Ania ang report. Sa Barangay Sindro Mandawi, makita ang mga produktong tatak Mandawihanon. Sama sa tagaktak, masarial ug ubang mga pagkaon nga makadani sa dila nga makadapit sa mga muagi nga mamalit. Kung bingka na gani ang hisgutan, di yun mawagtang sa listahan ang bingka sa Mandawi. So mo ni mga kapuso, natakaroon diri silang himuanan og bingka. Usanis mga programa karon nga gisabak sa Mandawi City sa ilahang promotion, pagsuporta sa mga delicacy sa ilahang syudad, pinaagi sa bagong format o kining online portal. Pagkahumutas bingka na. Gamit ang ginaling nga bugas nga gisagulan og tuno ug uban pa. Gilunod kini sa hulmahanan nga gibutang sa tradisyonal nga lutuan gamit ang uling. Pipila lang ka minutos, human malunod, mahimong haunon. Taod-taod na ang panginabuhi ni Manang Dalia ang bingka. Miangkon nga apektado sila sa pandemya. Namasin sila karon sa online selling. Hasulan man sila usahay kay Whitig Deliver. Susama usab ang nasinatian sa uban. Alang kanila dakong tabang kung mas mapaila ang ilang mga produkto aron magakabig og daghang customer. Lahi ramang gud ang online sir kay kanang mabaw pa ka og hatod na. Samtang kun ari lang display sa una na may mamalit mo andi ang customer. Okay, promote na mo online ang kaning bingka mas makatabang gyud nga kanang mahalinan mi. Kini ang tumong sa paglusad sa Mandawi Investment Promotions Action sa Choose Mandawi Brand Campaign. Choose Mandawi is the branding of Mandawi Investment Promotion Action Center, which will focus on promoting the products and services of our very own Mandawi businesses. Gawas nini, gito mong usab kini aron makapalagsik usab sa turismo kay makita man kini sa bisan asang dapit sa kalibutan sa ilang online portal. Mahatagan usab og kahigayunan ang mga barangay nga makapakita sa kaugalingong tatak. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.